Gipaubos na sa clarificatory hearing ang upat sa unom ka mga grade 8 students nga nagtabang pagkulata sa usa-usab ka grade 8 student sa Mactan National High School sa Lapu-Lapu City niadtong July 28 sa gabi. Ani ang detalye. Kagahapon, nag-abot sa CSWD Lapu-Lapu City ang 5 ka mga grade 8 students nga gitumbok nga responsable sa pagpangulata sa laing grade 8 student sa Mactan National High School niadtong July 28 sa gabi human sa ilang klase. Uban nila ang ilang mga ginikanan diin lakip usab sa gipatawag sa CSWD ang biktima ug ang iyang mga ginikanan. Gikonpermar sa biktima nga usa sa mga minor de edad nga suspitsado way labot sa hitabo busa wa siya gipasalmot sa clarificatory hearing. Ato sa clarificatory hearing, nakonpermar nga naaan lang yun ang 14 anyos nga biktima nga maoy nangulata sa manghud sa usa sa mga minor de edad nga suspitsado busa ila kining gisundan o gitabangan og kulata. Apan kay pulos 14 anyos, ang upat ka mga minor de edad nga suspitsado, matod sa CSWD, dili sila mapasakaan og kaso. Hinuon ipaubos sila sa unom ka buwan nga diversion program. Samtang ugma ang schedule sa clarificatory hearing. Sa duha pa ka mga responsable, kini human nasuta nga unom tanan ka mga estudyante sa Mactan National High School ang nangulata sa biktima. Ang inahan sa biktima, buot gayong mupasaka og kaso. Para dili na sila mausab sa lain pa man ba? Lain pang mga bata, estudyante nga makakuan sila ba, makakulata sila lain pag gid man ba mo na nga wala akong gusto nga file gid man para kapagam gid ba. Dili na sila makakuan sa laing mga estudyante. Kaya nga ato ang filing is 15 man, 15 gid siya, 15 days, 15 years and 1 day magyud ang sugod sa katong pwede na siyang ma-filean. But sa iya ha, kay dili siya ma-filean kay tungod 14 years old pa silang upat. Ugma naman to'y na-identify nga 15 years old na, so amo patong ko ano ng parent if unsa iyang gusto mahitabo if mo push siya for filing. Ni pirma usab og kasabutan ang duha ka habig atol sa clarificatory hearing nga di na nila usbon ang hitabo. Naman ko to'y na kuan nga na open up gahapon nga ang side kuno sa katong complainant is mo bawas. So mao to gikuanan na namo nga wala na tay bawsanay dili na ta ato na ning putlon. Karong adlaw balik eskwela na usab ang biktima apan matod sa iyang inahan ila na kining ihatod kuha aron masiguro ang kaluwasan sa ilang anak. Uban ni God Ferrellian, Luan Merondina, Balitang Isda.